Veterinary Quarantine Services mitataw nga pabiling luwas ang Kabisayan ug tibok nasod sa African Swine Fever. Apan higpit gihapon ang ilang monitoring sa pagsulod sa mga imported nga karne. Si Luan Merondina sa report. Sukad Enero ning tuiga, moabot na sa 219 kilos sa imported nga mga karne ang nasakmit sa Veterinary Quarantine Services nga gisway pagpalusot dinhi sa Sugbo agi sa Mactan, Cebu International Airport. Sagad niini gikan sa mga nasod nga naigo sa African Swine Fever. Kasi usually mga kuan na mga hand carried kan mga pasalubong. As of now, murag murag nagmeno, siguro na aware na siguro sila sa atong kanang regulation diri nga bantayan gyud nato nga dili makasulod ang African Swine Fever diri sa ato ang region. Ang nasakmit nga ma-imported nga karne gipangsunog na sa taga Veterinary Quarantine Services. Samtang sa matag gate sa arrival area sa Mactan, Cebu International Airport, may gipamutang nga mga foot bath aron sa pag-disinfect sa unsa mang kagaw nga dala sa mga pasahero. I'm mo remind gyud ko sa riding public no nga kana ilang mga relatives, ilang friends, ina lang sultian na mo refrain lang sa ta magdala-dala og mga pasalubong. We really love to have that, pero mo protect na lang puta sa ato ang kaning atong economy. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.